Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on Air o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Biyernes, no, pizza 11 na kini sa bulan sa Hulyo. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan. So nga timbayaon mo hingala, no, og mayong mudto ang atong talahorong obispo, no, naabot na uli na mas Bishop Cortez, no. May mudto Bishop, nanginaot kita nga okay ra si Bishop, no, gikan sa iya usab nga retreat o gingon usab pag-apil niya didto sa plenary assembly didto sa Bohol, sa Diocese of Talibon o Diocese of Tagbilaran. Nahada, no? Ato po dahil nga timbayaon og may mudto nga akong mga kaigsunan nga mga pari na binagay din na sa isla, no? Ako ang ato ang Episcopal Vicar din na, no, si Monsignor Larry Katubig. Kumusta naman kanyor? O ang tanan yun nga kaparian, labi na yun ang akong classmate, no? Si Padre Ubing Masyon, o yung manusab ang akong classmate diri sa Himalalod, si Padre kining Dami Hiramis, o si Father Tonton Anais. Dito sa Cebu, of course, dito mo sa itong mga classmate dito, no? Si Padre Joey Belsinia, Joseph Anore, Kipling Agravante, Peter Necesario, Rom Narca, si Father Kuan kining Vanson, no, si Father Vanson, no, si Glenn Vanson, si Omen Mahusay, no, si Father Melton Medida, yan, no. Okay, nga manusab, kinsa pa man hingalaman ako masulti. Of course, si Mario Atienza, si Father Rosdel Noel, ayan, o si Father kining Oni Rosaroso. Okay, nga manusab, ang atong mga igsoon din na akong mga classmate din na sa Diocese of Maasin, no? Si Padre Papa, no? Si Father Samuel Papa o si Padre kinsaman Dudong Cordobes. Ayan, no, mahamudto na kanatong tanan mga higala nang hidaot kita nga gyud kitang tanan sa kapiskay sa panglawas niining kabudtuhon. Abino ari na tamang higala sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day bisan uway nang utana July 11, no, kinsa may atong kuan karon July 11 na dara mahigala, no. July 11, napamahigala, no, Saint Benedict. Si Saint Benedict, natao kini si Saint Benedict ni adtong tuig 480 sa Central Italy, no. Unya member sa mga datuon ni sila nga mga kaliwat. Unya kini si San Benedicto Megala o Saint Benedict nahimo kini siyang usa ka ermitanyo ug nagpuyo sa usa ka kining nagpuyo sa usa ka langob. Unya nadugay ni shift sa mahigala gikan sa usa ka langob, nagkuan siya ni puyo sa usa ka monasteryo o na kuan na hermit life to community. He shifted, no, from hermit life to community life and built the famous monastery of Monte Cassino. Yeah, all nahimo siya nga monasticism in the West was gradually brought under the rule of Saint Benedict. Sa ato pa siya gyud mo inaimong nabasihan mga higala sa kining matud pa monastery life, no, monastic life, no. So karong adlaw mga higala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Benedict. Ayan, no. Hala, padayon tamang higala, arin na ta sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. No? Aron higala, the Vatican grants nihilabstet sa Marian devotion sa Mount Zevere in Slovakia. No? Sa ato pa, doon naman goy mga kuan mahigala, no? Mga matud pa mga apparitions nga nagpakita ang atong mahal nga birhen ditong lugar o gani walay objection ng Vatican ini. After a thorough investigation, ideklara ang Vatican nga
walay objection ni Halabstedt, no? Ni Halabstedt, no? Walay objection ang simbahang Katoliko sa maong aparisyon. O niya, balita mahigala gikan sa CBCP, impeachment is a call to government accountability. Sa ito pa, dili gyud supak ang matud pa gobyerno, no? Ang mga kinibitang ang mga kaobispuhan, no? Dili supak sa impeachment trial ni VP Sara because it is a sign of it is a call to government accountability, no? Sa ito pa, nagpaila kini nga ang gobyerno gid ay accountable sa bisan unsa nga mga kahiwian nga ilahang mahimo. Kay kun dili madayon ang matud pa sa CBCP nga document, kung dili madayon ang kuan mura og pwede ra di ay nga dili accountable ang gobyerno sa bisan unsang mga objectionable moves nga himuon ini. Pero kung adunay impeachment, sa to pa dili kita makaingon nga walay katungod ang mga tao sa matud pa pangutana, ano, sa kining gitawag sa in English bitaw higala og investigate kung may nahimo bang kalapasan ang mga opisyal sa nasod, ilabi na ang presidente ug ang vice president. Ngunyan no. Dahala no, padayon kita manghigala mo kana ang baruganan usab, no, sa CBCP, no. Matud pa niya, impeachment is a call to government accountability. Nga sa ato papanawagan sa mga obispo nga idayon gud ang account kining gitawag itong impeachment trial ug dili pugnan. Balita padayon kita mahigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabudtuhon. Naari na ta sa atong topic maghigala, what is the role of Mary in our salvation? Unsa man ang sa atong mahal nga birhen sa atong kaluwasan. Number 1 is she set us a good example of what is to be a good Christian. No, sa ato pa ang papel sa atong mahal nga birhen, no, nga nagkahatag siya, no, og maayong panig-ingnan kung unsa gid ay ang usa ka tinud-anay nga sulundon nga Kristohanon. Sa unsang paagi, number 1, she taught us to follow Jesus. Sa ito pa, si Mama Mary mismo nitudlo gyud ngatod pa niya, no? Sa Juan kapitulo 2 bersikulo 5. Unya giingnan ni Jesus giingnan ni Mama Mary ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisag unsay isugo kaninyo. Sa ito pa gipasabot niya ba nga buhaton dagyod bisag unsay isugo ni Kristo ngadto sa mga sulugoon. Ug gani nahitabo ang kining gitawag nato og sa in English og miracle sa Cana, no, ang pag-usog sa tubig nga nahimong bino. O usa kini sa mga basihan nato ngano nga adunay dako kay papel si Mama Mary sa atong kaluwasan. So she taught us to follow Jesus. Gitudluan kita sa atong mahal nga birhen nga sundon gid nato si Kristo. Number 2, she set a good example of offering oneself to God. No, gihimo niya ang iyang kaugalingon nga usa ka sanglitanan, no, kung unsa di ay ang paghalad sa kaugalingon ngadto sa Dios. No, ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Yan, no? Sa ato pa usa di ay sa papel sa atong mahal nga birhen alang sa atong kaluwasan mao nga she set a good example of offering oneself to God. Number 3, nangamuyo siya alang sa atong kaluwasan. Sa atong dili kalawasan. Nangamuyo siya alang sa atong kaluwasan. Sa Juan kapitulo 2 bersikulo 3, sa nahudda na silang bino ang inahan ni Jesus, miingon kaniya, wala na sila'y bino. No, sa ato pa, in other words, nagkuan siya, nangayo siya, no, nangamuyo siya nga do siyang anak
alang sa atong mga problema. Ana, no? So, ingon ni ana ang papel sa atong mahal nga Birhen Maria. Pero doon na nugi lagi po ikuan. Doon na po yung mga balantayan, no? Doon na po yung mga balantayan, no? Kaya kung atong tanawon mga higala, doon na po yung mga don'ts. Doon na yung mga don'ts sa atong Marian devotion, no? Kung saman, yung mga don'ts ani. Marian devotion should not be confused with worship which is reserved for God. No, sa ito pa kita mga nagdebosyon sa atong mahal nga Birhen, ato gyud nga hunahunahon nga dili kita mulapaw, no? Devotion ra gyud, not worship. No, kay naman yung usahay nga murag mulapaw punta ba? Imbis nga devotion lang nahimo manoon pagsimba, no? Kana bitaw, kanagong worship is only reserved for God alone. No, klaro ba? Unya, usahay pod ang atong pagdebosyon sa atong mahal nga Birhen, self-serving. No, mura ba og muna mga usa sa mga don'ts, no? Number 1 is should not be confused with worship which is reserved for God, and of course self-serving motive, no, nga nagdebosyon dakas mahal nga Birhen tungod kay duna kay gipangayo. Dili sa na, don't sa na siya. Ayaw nagbuhata, no? Ayaw duna ra ka bay nagdebosyon ka tungod kay duna kay gipangayo. Kay pag abot unya nga nadawat na nimo ang imong gipangayo, basig mulubad ka. Basig mulubad ka. And number 3, avoid exaggeration. Ayaw pagpasulabihin na. No? Doon ay uban nga did ana nas dalan magluhod des dalan kay ayaw no, we should not exaggerate our devotion. And number 3, Mary's rule is one of intercession and a powerful example of faith. Ayan, no? Sa ato pa dili gid nato kalimtan nga si Mama Mary ang papel sa atong mahal nga Mary is ang papel sa mahal nga Birhen is one of intercession. Mga pangamalang, dili gyud nga siya gyud mismo may atong pangayuan o panabang, no. Mary's role in our salvation is one of intercession and a powerful example of faith. Klaro ha? So, ang mahal nga Birhen nato, magtatabang ra gyud ni siya. Intercession, mangayo ba, mangayog panabang alang ka nato. Klaro? O yan, doon ay mga psychological effects sa atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen. So, kalimut ha, kung sa ganito, ang mga don'ts, it should not be confused with worship, which is reserved for God alone. It should not be self-serving. And number 3, we should avoid exaggeration. And number 4, atong sabton nga ang papel sa atong mahal nga Birhen is one of intercession. No? So, dili kita maingon nga si Mama Mary duna gyud siya po'y katunguan ba nang duna pa siya katakos nga mo kuang gyud nato kanang muhimo og mabutang alang kanato. No, ang pinaka papel na gyud sa mahal nga Birhen nga mo intercede siya, no. Unya dunay mga psychological effects alang kanato kung magdebosyon kita sa mahal nga Birhen. Number 1, it can foster a sense of comfort, hope, and spiritual strength. No, sa ito pa, kung magdebosyon ka sa atong mahal nga Birhen, murag paminaw ni mo doon na kay kadangpan. No, ako naadyo ko no, nga doon na kay kadangpan panahon sa lisdanan. Unya malaumon ka ug aduna ka tungod ni ini doon na kay spiritual strength. Kay para nimo dagi doon na gyud andam pagtabang. Mo gitawag ito mahal nga Birhen nga enhance kanuna ing panabang because doon na siya maka-foster na siya og sense of comfort, hope, and spiritual strength. And of course, it can also promote virtues like humility, faith, and perseverance. No? Sa ato pa, kung magdebosyon ka sa atong mahal nga Birhen, ma-promote nimo ang kinaiya, no? Mga hiya sa pagkamapaubsanon, hugot nga pagtuo, o malig-on, persevere, mapadayonon. Dili daling ma-discourage. And number 3, it can provide model of motherly love and intercession. Sa ato pa, diha sa atong mahal nga Birhen, kung nagdebosyon ka sa atong mahal nga Birhen, labi nag-usa ka kainahan, murag masunod pud nimo
ang mga mayang kinaiya sa mahal nga Birhen. And number 4, it helps us cope with suffering, deepen our relationship with God, sense of belonging, and support within the church. Sa ito pa, doon na gud po yung mga psychological effect. Muna nga uban nga mga pagtuo nga dili mo tuo sa atong mga nga Birhen. Nagtuo gidagay ni sila nga walay psychological effect ang atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen. Of course, sipiat gud sila kay ang ilang pagtuo nato nga mga Katoliko atong gi-worship si Mama Mary as God, which is reserved for God alone. So diha sila dapit medyo ba nalapaw sila jutay. Hinon makasabot ra pud ta kay dili gud sila Katoliko. Sa to pa wala gud sila kasabot kun unsa ang mga Catholic teachings. Wala gud sila kabalo ana kay muna nga if there are accusations ato ra no palaman sila pasabton. Pero ug dili gyud mo tuo kay may mga biases na wate mahimo ana. Dili na ta matig-away ha. Dili lang ta mag-away kay pagtuo ba ning ato nya mura pud og insulto kayo sa atong pagtuo nga nagtuo ta og Ginoo nya nagsigit ang away. Ayon dili na sa mao. No? Ang ato lang is mutual respect and understanding. Kung ingon mo ana, wala tayo mahimo ana. Padayon ra mo ana. Pero kami padayon dapod mi sa mo kay nakasabot man mi kun unsa atong pagtuo. No, klaro na na. Matubalikon ha. Unsa gani to unsa ganito atong gihigutan. What is the role of Mama Mary in our salvation? Number 1, she taught us to follow Jesus. Ato ka nang mabasa sa Juan Kapitulo 2, versikulo 5. Miingon siya, giingnan ni Mama Mary ang mga sulugon, buhatan ninyo kung sa iyang isugo. Number 2, she set us a good example of offering oneself to God. No, miingon siya nga sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 38, naingon siya nga sulugoon ako sa Ginoo, matuman dinhi kanako ang imong gisulti. Number 3, nangamuyo siya, she interceded for our salvation. Ayan, no? Nangamuyo siya lang sa atong kaluwasan. Ato ka nang mabasa sa Juan Kapitulo 2, versikulo 3. And of course, when it comes to other teachings, what are the psychological effects of our devotion to Mama Mary? It can foster a sense of comfort, hope. Takilid gamay. No? It can foster a sense of comfort, hope, and spiritual strength. Number 2, promote virtues like humility, faith, and perseverance. And Mama Mary provides model of motherly love and intercession. And number 3, help us cope with suffering, deepen our relationship with God. Okay, na don'ts. Unsa to yung mga don'ts? Do not confuse our devotion to Mama Mary should not be confused with worship, which is reserved for God alone. Ayaw gyud. Si Mama Mary, ang iyahang papel is more of intercession. Dili gyud ni siya Diyos, dili po nato siya idhon nga Diyos. Si Mama Mary ato ra gyud ni siyang magkanabitang intercede, manugtabang ra ba? Manugtabang, muhangyo sa Ginoo alang kanato. Mura gyud na iyang papel. Dili nato dugangan pa ang trabaho sa atong mahal nga Birhen. Nga avoid exaggeration. Ayaw ka nang uban murag masubrahan na pod ba, no? Ayaw gyud exaggerate. Igo ra nga kanang normal ra ba? Normal ra ba nga pagdebosyon? Dili gyud ka to bitaw nga murag na over ra pud kayo. Igo lang, no? Klaro. Abino dinhi na lang una kita kutob ha, mga mamamamari ang ato ang pamulungon na kay kuan man lagi ko Children of COM ang Children of Mary man lagi ko, no? Ako membro man ko ana ang panultan to Jesus through Mary. Ad Mariam ato sa tiyo sa dami sunod diana. Ana per Mariam to Jesus through Mary, no? Ad Yesom per Mariam. Moron mahigala na. Moray among pamulungod kaming mga miyembro sa COM, Children of Mary, no? Kuan na siya. Ad Yesom per Mariam to Jesus through Mary. Okay? Daghang salamat og maayong budto Pilipinas. Daghang salamat sa pagpatalingkod.